Kaibigan, magtambal ko sa ako ang apo kay gisipon. Unya naglabad ang ulo. Kani dahon ni atis. Mauni tambal sa ako ang lulo. Sa una kay ang akong lulo. Good. Wak doktor man to ako lulo. Nya nakahinumdum ko nga og maglabad ang amo ang ulo nya tipunon mi ubhon kanimo ay iyahang una nga mild raman ang iyahang tip. Diri agtang di. Sige. Ana una siya. Ana. Ana. Ayo isa. Maayo man ni siya. Herbal man ni. Muni tambal na mo sa pagkagagmay pa na mo. Hindi ka magkakita. Atong kuhaan nga. Nga. Unyang udto, ilisa na pud ni. Why man? Kay muuga naman ni siya. Kay tungod sa kainit sa imuhang agtang. Nya, unsay pamati nimo? Unsay pamati nimo? Tugnaw sila man mo. Tugnaw ang dinhi nimo? Tugnaw gamay. Lagi bugnaw lagi nindot pamation no. Mga kaibigan, mauna ang tambal mo sa pagkagamay pa na. Kay layo man mi sa doktor, bukid gud kaayong amoa. Muna itambal ni mama. Kung mahilantan mi nya, kung ubhon si punon, maura na ihampol ni mama dinhi sa amoa. Nya, bye-bye. Maura